Dol aning video ha, Kung ang karkar ni chicharon, diri na ginabot. kuyugi ko ninyo mag-ultimate food trip Grabe ka humok na lang sa homeboy. Wow, grabe ka lami. diri sa gwapa nga syudad ni Lapu-Lapu City. Atong adtuon ang mga sikat o mga legendary na mga kananan sugod tagpamahaw sa pinakasikat o pinaka-legendary nila na painitan. Partner niya sila. Kompleto din mong adlaw ani kung naadyo ni siya. Ug syempre painiton po nato ang atong tungkugo sa sikat nila na pungko-pungko. Maniod to sa isa sa mga pinakakaraan o pinakauna na balbakwa lansaw. Libre ng taba. Wow. Ug syempre mga punta sa legendary ug iconic nga sikat nga lumpiaan. Ay, Yan. Kini ang lumpia nga naay lumay. Tanawa ka din ang vlogger. Malumay na yun. Malumay na ug syempre lastly magpabugnaw sa ilang refreshment. Grabe kalapot niya. Uy, Mong tanawan ni video ug kuyog ta. Tanaw na to sa mga lamian nga naa ni Lapu-Lapu City. Let's go. Dol, siyempre first stop sa tong food trip, mamahaw sa ta og aning legendary ug sikat na nakatago gyapon nga painitan or puto sikwatihan. Kung puto sikwate ay lang, putuhan o pamahawan po, si Opon di magpalupig. Kay naa man sa diri nag-exist o sa ka-legendary nga painitan diri sa Lapu-Lapu. Mao ang tanaw ni video, ipakita na ko sa inyo. Mga unta og puto sikwate kay gutom na. Let's go. Tuping. Naa diri si Nanay Tuping usa ka suki diri sa painitan. Pili medyo ka diri magkaunan? Kaon, painit. Bo ba? Sukad sa una. Sukar pag ina sa una. Ninda pa mi diri. Ano nin? May buntag di ate. Oh, may punta rin, sir. Ate, mo ni gingon nilang kinadugayan gyud. Ma-estimate ka no sa nagsugod ning putuhan diri. Parang mga 1960 yun, sir. Kaya ako ning bantay ko rin, 1980 yun. Aw 1980s pa ka nagbantay diri. Oo. Tuantod karon. 100 na ako. Naagyapon diri sa Upon. Oo. Ah, grabe ka idolo. Sige te. Pwede nimo i-share sa may mga tinda ninyo tagpila pod. Tag-10 na. Si 10 Kwati pesos. ang puto. So unsay oras mo magsugod diri magkuan? O, ano diri, sir? 24 hours kini, sir. 24 hours mo diri? Idolo. Sige daw te, ganahan ko mo try og sikwate, puto sikwate gay kog usa. Ano, sir? Yes, sir. 15 So mo ni 10 pesos. Oh, 15 puno, ani. So 15, sige daw, 15 daw. 15. Wata 15, balik 15. Kana, okay. Ano, ano siya? 15 pesos na ni, kaon ta. Nag-aso pag yun. Aso pag yun na, manay, klaro yung painit. Aso. Klaro ka yung painit yun, sir. Kay aso pag yun. Nakay 15 po dani or 10 ra Oh, yun? pwede ra. 15 hon. Oh, pwede ra 15. Pwede ra po 20. Sige, 15 daw. Stock sa tag 15 ni ate. Ano, tagamay, ano. Oh, okay. So mo ni 15. Oh, okay na. Toppings ra, So sir. napo dire, libre ra ni, unlimited. Oh, unlimited, pwede ra. So, balag, Di mo doon na ako ni. Oh, toppings. Lanlan ako, okay ra. Bantay ha. Bye, bye. Why vlogger? Salamat kay Why vlogger ni barato ro kay ni dire. Proven and tested. Matod pa ni sir na nagkaon dire ha. Why vlogger, di ba sir? Oh. Wala gyud. Vlogger, barato ro kayo. Salamat. Excited ako mga oras. Let's go. Ang kaning puto butang na to mascobado. Mascobado or kanilang sweetener nila nga powder no sa gabi kalami. So una na to gikupon, pamahaw pa jud ron, timing kayo. Ang ilang sikwate be. Ay, kalami. Daman mo ang tabliya nga flavor mo. Tamis-tamis. Nagbutan na siya ka sukar. Tamis-tamis. Templado naman, oh. Sulit lang si Kwati. Si Kwati palang daan, daog na. Kanina po ang ilahang. Lamputo nga naay mascobado. So, kaning mascobado, kinugay ni siya basically, nana siya kanang bitang brown sugar. So, inana ilang mo. I think ilan ning ambot yun sa nila paghimo. Pero inana ni siya additional sweetener ni siya sa imong puto. Nakanindot sa puto kay, siyempre, ang puto, magi siya flavorless mo siya halos, patamison na nimo. Mao di ay nagdugay gyud sila maayo kay perting man lami ah. Mana? Dol. Sige. Salamat kayo, Ambing. Shoutout niya ko doon ha. Oh, shoutout. Ay, tuloy oh. Burlas Family, Burlas Family. Burlas family. Follower, idol kayo. The next na to buhaton is butang na to og sikwate. Okay. Mulami na silang sikwate, of course. Burrito jud ko isa sa mga pinaka-idol na pamahawan diri sa Cebu, syempre. Puto sikwate.
Kasuwayan tag mga painitan sa Dumaguete, sa Cagayan, uban mga painitan. So solid mo sa didiri sa Lapu-Lapu City, Cebu. Partner niya sila. Makumpleto din mong adlaw ani kung naadyo ni siya. Buhay na kanindot. Lami, bossing. Mangaon. Order na sila mga bossing Mainit po. Open mercado. Mga idol din sila, I think trabahante na sila taon na nagkamot na para tagaan og energy ang ilang pagtrabaho karong adlaw kaning photo si Kwati. Solid kayo nga si Kwatihan. So naa sila tanan, unlimited po si kayo ilang mga sweeteners. O syempre, ang si Kwati solid kayo. Excited pa kumuha to sa lain na putripan diri. So tanawan ni video kay gabi kanindot na sunod. Mana tagpainit karon, plito na tong adlaw. Nakita na sa tagpainit sa Tangkugo. Let's go. Siyempre, naata sa isa sa mga pinakasikat na street foodan diri sa Opon. Siyempre, ang pungko-pungko diri sa Lapu-Lapu. Dagan kay diri naglaray ng mga pungko-pungko, murag legendary na kay ni kay mga trabahante sa MIPSA nang retire na lang. Naagyapon ni silang pungko-pungkoan, nagkadaghan na ang mga klase-klaseng stall. Pero siyempre, ang isa sa atong atuan na pungko-pungko is legendary ni siya nga nag-offer klase-klaseng mga street food prito. Nga mga atong atuon karon, mo tanawan ning video kay palamian ta mo. Tara, ato na ta kay gutom na. Let's go. Mao man day ni ang isa sa kinadugayan ang pungko-pungko diri sa Cebu. 30 years na kapinanghatag og mga lamian sa mga taga Lapu-Lapu. Akong lola. Third generation na day ka. Grabe ka idol. Naagyapon mo diri no. Sama na ilang pambato ng pirting krispihan na ginabot. Kung ang karkar ni Chicharon, diri na ginabot. Mga crab meat, lumpia, pork chop ug daghan pa. Nya manimaho jud baba nimo diri. Kay ilang Bombay anli. Mao ni ang original nga susan pungko. 30 years plus na may diri. Wala pa ko na anak-anak. Oo. Mao ni ang kuan akong lola, nya day na akong mama. Third generation na day ka. Third. Grabe ka idol. Naagyapon mo diri no. O sige, unsa may naani mo tinda karon orasa? Unsay naa? Na kay ginabot. Mao ni among kuan. Chicharong bulaklak, grabe Oo, ang crispy bulaklak. tanaw. Kay pila man ni? 35 ni sir. 35 pesos. 100. Tulo 100. Oh, naami lumpia tauge. Kani lumpia tauge. Tag 5. Naami bula-bula, tag 10. Nya kani siya sir, utok-utok ni siya sir. Lumpay ni siya sa bulaklak sir. Ay, nya, okay. Tag 35 ra gyapon Nadi ni siya. utok ang bulaklak. Oo, nya kani siya unod mo ni lumo sir. Oh, mura siya unod ni batikulon oo. style. 40 ni siya. Nya Okay. kani nasad mi diri crab meat nga tag 25. Nya nami longganisa tag 10 ug hotdog tag 10. Nya kani siya sir, mo ni siya tambok sir. Mo ni siya impilya tag 35 lang gyapon. Nya kani pork chop ni siya tag 40. Kani nguyong tag 10. Amo ning hinimo ra nga nguyong Nice. sir. Oh, amo ara ning Nya original. bula-bula ni siya. Oh, bula-bula. Sige, nice kayo. Sa Kuha ko usa ani. Nice. Lami sa imong crab meat usa. sa Imong bula-bula. Imong bula-bula Tapos lumpia tawgi duha. Tapos cited ko sa imong nguyong. Kana usa. Salamat kaayo te. Unsay oras mo mga abli diri unsang adlaw ra? open may 8 a.m. to 8 p.m. Okay, everyday mo. Everyday may open, wala may close. Mga tana ko kanang unlimited din yung Bombay. Oh, unlimited ang Amo ni Bombay, nindot. sir. Balag 300 lang kilo. Oo. Nice. Isang Salamat mga kayo. Unlimited gapon. Dol, sunanan mga pagkaon sa Totobangan. Excited na ta, grabe. Now na to ang ilang lumpia tawgi. Isa sa mga indicator nga lami ang pungko-pungko, dapat ang imong tawgi kay lami. So diretso na to silang suka. So usaw na to butangan na tong daghan og sili. Nami uday Bombay unlimited. Balat 300 ng kilo. Unlimited kuno gyapon para kas customer. Na kanindot ang anak ni Ate Susan. Next na pod is ginabot. Tawa yung ginabot guwapa. Mura ang tag-iya. Oo. Crispy. At breaded gyapon ni siya. Naong panagdaan daman nimo ka crispy. Ato butang dire. Na. Guay guma, gabi ka crunchy, nguya tanan, idol. Siyempre, typical ni mo ginabot, nindot parat-parat siya. Dungagan na dudol kay perting lamia, so itong buhaton, yabhan nato ni. Tangan na to Bombay, og daghan, og sili. Cheers. Kung ang karkar ni Chicharon, diri na ginabot, idol. Bang, ngita ka kinalamian na ginabot, nakakasali diri sa Susan's Pungko-Pungko. Next na po, ngoyong.
Dahil sa siya yung vegetable, tayo siya ka ng grabe na daghan ubod. Dahil siya vegetable sa sulod, crunchy pag siya outside. By the way, ako din siya i-promote si IGC Quick Mix. Mura na siya kanang kumbaga imong breakfast nga ilimnon kada buntag may mong hatag sa imong energy kadagan kinig benefit. Dagan siya mga sagol na mga ingredients na mga fruits, mga benefits na makapa-perfect sa imong adlaw, mahatag sa imong energy boost. Ug syempre sigurado nga ma-okay ang imong sitwasyon sa imong digestion. Kung gutomon ka, nga ganahan ka less sugar o more organic, kani si IGC Quick Mix may para sa imuha. Kung ganahan mo order ani na kay Hydol nga discount, please PM me or check the comment section below. Maraming ta sa ato ang bula-bula. So sausaw nato diri. Siyempre paliguan gyapon na unlimited Bombay man good. Ano ba? Kuha bula-bula. Mao sulod niya. Dense. Na siyempre na siya gamay ata sagol nga gulay. Next na po kay ilang crab meat bay. Tanga na to Bombay. Na, indot solid na kabit. Na ang gulay, na ang crab lasa, oily, idol kayo. Isa ni sa mga pinaka-idol na pungko-pungko diri sa Cebu Province. Na diri sa pungko-pungko sa may terminal sa Lapu-Lapu. Idol kayo. Ari ani nyo diri. Dalam sa sila mga food stall diri. Kung puno na, pwede mo salain na food stall. Parehara na sila halos style kay murag relative so siguro galing kayo. Ani ato food trip ato ganahan. Hanap ato taglain na food trip diri sa Lapu-Lapu City. Let's go. Sulit eh. Okay pa. Dol, next stop sa tong food trip, syempre ato na to ang isa ka legendary nga sabawan. Nagiingon nila, moy kinaunhan na maligya og lansaw, kinaunhan na maligya og balbakwa diri sa Lapu-Lapu. Then isa pa dili ra mga inana na mga maligya na pa siya lain mga baligya sabaw lamian diri sa Lapu-Lapu. Mao nang kung taga Lapu-Lapu ka, sayang kayo wala ka kabaluan nila kay tago gini sila hidden gem. Pero naara na sila sa kilid sa Hall of Justice Iskina. Mga tanaw ning video ipakita na ko sa inyo. Tanaw na to mga pagkaon nila unsa naa. Ato na to ang tag-iya. Tara, let's go. Napunta ni discover na tago na kananan nga naidagko na kaldero nga naa na tanan makalilisag na sabaw nimo ng mga paborito libre ng taba. Wow. Sama aning lansaw, albakwa, humba, dinatan, chiro, larang, tinula, ug daghan pa. Hindi ni sila basta-basta kay isa ni sila kinaunhan na ninda og lansaw balbakwa. Te, may buntag. May buntang sa Uy, sir. te. Unsa day kadugayan na nindahay? Dugay na kay ko sir. 2004 ana. Mga 2004 ka na sugod diri. Sumahug na ikaw may pinakauna nga balbakwa og Sa tanan lansawan yun diri. sir. Ako ra si una din sa tanan. Ay dula. Uy, so kaning pwesto nimo diri bago pa? Mag-upa kay dito no sa tubangan sa una. Ay oo, katong sa gawas. Oo. Ini ka alas 5 bali na sad mi dito. Nagwa na Ay, mag-parking oo. area. Oo. So karong udto ari mo diri. Oo. Ay dula. Sige, unsa may mga baligya nimo diri karon te? Kuan, lansaw, putsero, balbakwa, humba, larang, tinula, halang-halang og at ang baboy. Maho. Dugo-dugo. Dugo-dugo na pud ka. Oo, naa. Naatanan kalipay sabaw. Nami ngoyong, fried chicken, adobong baboy. Oo, panglutong bahay, pansit. Ay, so nagyapon ka. Kalenderya. Ay dula ti oy. Saw tagpila man imong lansaw. 70 ra. Ay 70 ra. Ang imong balbakwa 70 sad. 70 pesos. Oo. Barato ra no. So ang imong linat ang baka. Parihara. Sus dol mao ni legendary lansaw. Kinaunhan nga lansawan diri sa Lapu-Lapu. Sige Mao ni te. kinakaraanan sa una sir sa Oo. pagsugod 1 kilo ra nya. 1 kilo ra. Nya Karon karon daghan na. kaluyan gid sir. So pila na ka buok sukad nga nibaligyan ka diri daghan na nga nakaanak no. Daghan na. Sige ka na. Oh, lamian ni uy dol. 70 pesos. 70 ra Legendary laka. Kanitra. So kani tagpila gali 70 gyapon. 70 gapon sir. Sus tawad ako na kay panito murag isa ka Kani lapalapa. ganahan ka ani? Ana te. Nice, ayaw na ikat te. Yun lang. Oo. Grabe 70 pesos balbakwa, grabe ka idol. Salamat kay te ha. Unsay oras ka mag-abli diri te? Unsang adlaw ra po? Lunes hangtod Sabado ra. Idol, idol kaayo na ana atong mga lamian na sabaw. Sayang kaayo kay di na to makuha tanan akong mga paborito nga mga sabaw larang, sabaw kumba. Pero kani ato focus karon ang baka. Healthy living naman kuno ita magbaka ta kay healthier pero magyapon gud lansaw ug balbakwa. Pero na sa tubangan da abi. Nindot kayo og humot, syempre na sila putsero pero murag kuan sila kanang linat ang baka nga daghan taba na siya balbakwa panit ug lansaw. Napay plating nga sili. Okay, sugdan na nato itong pagkaon. Ari ta sa lansaw. Tilawon sa nato ni be. Daghan siya unod na siya taba. Panalo sabaw. Grabe niya kay na dito ang tomato sauce. Surprisingly humok siya. Na dito ang tambok, collagen. Ug na ko na feel. Natubuhaton para mas mo enhance ato aphrodisiac putang na tong sili. Tayo ni. Dami. Perfect niya sa mais.
Ari na punta sa iyahang linat ang baka. Na tambok, na inod. Cheers. Bay, ganyan ko siya yung sabaw. Clear yun siya, beefy nga broth, oily. Siyempre, daman mo mga lamas na agyapon. Kanindot niya na siya, corn. Perfect niya sa mauwan na panahon. Pwede ka mohigop ani. Last but not the least, mo na gid ni. Na balbakwa. Panit ni siya, 70 pesos. Init na balbakwa bay. Tara na to. Utang inita. Ang lamig ng balbakwa. Na siya something gisagol nga nakahatag niya og additional meaty aroma. Di ko sure siya gisagol niya. If ko na sayop na pagkaginamos nga sagol, na siya pagkalangsi nga sagol. Tungod siguro ni siya black beans, di ko sure, pero solid iyang balbakwa kay na ang pepper, na ayo tong dahon na pagka-pepper, na ang sibuyas ug uban pa. Solid kay diri nga kanan dol, isa jud ka literal nga hidden gem diri sa Lapu-Lapu. Sus kung taga Lapu-Lapu mo, aray na mo diri bisita na. Kay solid kay naan tahan halos mga paborito ni mga sabaw. Inani na food trip itong pangita, hanap po taglain na food trip. Proceed ta sa next, let's go. Solid kayo. Ay, Yan. Kini ang lumpia nga nailumay. Tanawa ka rin ang vlogger, nalumay na niya. Dol, next stop sa itong food trip, syempre, atong atuon. Ang isa sa mga pinaka-legendary o naghatag ug lami kalipay sa mga taga-Upunganon ang lumpia ni Sinyang. Syempre, di gina ito palagpason. Isa ba na sa mga sikat na mga kananan di sa Lapu-Lapu. Pakita na ko sa inyo kung sa'y naa, kung sa'y lasa, kumusta na sa legendary lumpia ni Sinyang. Tara, let's go. Interview na to ang mismo si Nanay Sinyang. Tara. So dol, nanata diri sa legendary Sinyang's Lumpia. Nga naa diri gid mismo si Nanay Sinyang sang kilid. Igor man ta kung diretso kuan ganahan gid siya mo lambing. Nay, salamat Apo. Nana. Ako ba yung mga apo? Abi nang kaedad rata or kita dili Aham. Aham. Sige. Since 1973. Grabe dugayan ano? Pila pa edad nimo ato na time? 20 pa kapin. 20 pa kapin. Karon si 22. 22 na ko yan. Yan, nata mo 27. Aham. Ay, baliha. Di bitaw kalata 72 na eh. Hindi na ako ang dukong mayo. Sige. Hindi na ako dukong. So, kasi inyong baligya ra gyud diri. Gina-offer. Mauro dun eh. Okay. Special or gulay. Og dahil mo dungol nga mga customer. Unsay inyo, special gulay. Unsa may nasa special? Lami na ay candy. Na ay candy. Lami. Manida tagway lami. Wapay mahalin. Wapay mamalit. Bitaw na kung natay mga vegetarian, gulay imong ihatag. Gulay ihatag. Tagpila po ng presyo sa imong special? Lang pareha, 25. Barato ra. Mas special siya. Special, barato pa. Unsa may lami ipare sa imo ang lumpia? Ang sauce, hot sauce. Na isuka, nga puno-puno sa lami. Sweet, sweet na sauce sa manimo. Sweet. O pareha na ko, sweet silag. Nakapon. Naato na. Sige. Napoy Nay, sweet. Salamat kayo no. So dugay na jud ka naghatag og lami kalipay diri sa mga taga Lapu-Lapu. estudyante ug mga taga Lapu-Lapu legendary jud ka. Sige, so excited na kung mukaon na nimo lumpia. Unsay oras ka mag-abli diri sa adlaw ra? Lunes hangtod sa Domingo. Every day. Alas City, Lidya. Sige sa buntagan tod. Alas City sa gabi eh. O muduol mo diri, gawas ninyo, siguradong busog. Busog. O, nawa mga busog. O, ha? See? Diet na lagi ta karon Nag-diet? ka. Excited ako mga una ta. Sige ba doon? Kuha kog balig usa ka special na ko abi. Usa ka Wow, dako ani ni soy. O dako Unsa ni mo ni base ni sa imong preference nga ganahan? Dako. Sa lumpia ba lumpia? Pwede ra pod. Nindot. Oh, mo ni sir dagko nga lumpia Kana sir. siya is Gulay sir. gulay, sige gulay, sige. So unsa may paagihan na miss? unsa man nimo halang? Di ko kabaw mo gunit og mga inani miss. Ano yung paggunit sir? Ana labot tanawa ko bitudlo ako. Unsa atang butang atong ganyan paggunit oh. Is mo siya sauce nga. Oh, so sir. Gunit muro lagi ni siya gloss something. Usaon man na siya miss? Ato i-squeeze. I-squeeze na siya? Yes Bibi sir. daw. Gani lang siya sir. Oh, nice lagi kami. Murag anad na ka ba? So nindot siya kay yung lumpia dako. Ninapasad mo yung inana. Yes. Sige, pasimuno ani kani. Sige, salamat kay Miss ha. May paning lumpia ni Sinyang dagko. Nya ning amo-amurag siyang haywan nagkadimao. Ay bitaw dul nawala jud niyang audio while nag-video ko. Mag voice over na lang taha. Astang paita mao nang sugdan na nato ilang vegetable. Abunda og unod daman nimo ang tawgi ug ubang lamas sa sulod. Matod pa ni Nanay Sinyang mas lami jud ni sa suka. Ug makaingon ka mao jud ni bagay ani niya. Kay musok jud ang aslom lami sa suka. Next na pud ning ilang special. Ug mas bet na ko ni kinaa jud ang lasa sa karne. Nya lami samot sa ilang sauce maing klase. Sa suka ug sa sweet and spicy. Mas daghan pa jud unod sa sulod. Mao anhin na mo diri para pareho na ta mabungog. Salamat sa pagtanaw ani na video ha, at ang pataglain na food trip.
Padung na ba summer, sugod naman jud ning kasakit sa kainit nya, wa paghapon ka kagit over. Aw kaning lamang prutas ang para sa imo ha. Kay perfect ni sa mga nag-healthy living kunuhay karong tuiga. Wow, grabe kalapot niya. Uy, Kay pure jud ni unod prutas. dapat nindot yun ang pupo. Sama sa avocado, fresh mango, ug sama nimo murag dragon fruit. Dol, last stop sa tong food trip. Nag-change sa puta glasses, Dol, kay ganiha, naguba na gid sugod na atong isa ka glasses. So, nag-change sa karon sa atong backup glasses. Anyway, last na to na food trip karon sa daghan na kay mga nagsagol sa atong baba, mga oiliness, o mga may unsa pang mga lasa. Karon nindot na siya nato ipampandangog or i-washingan nato atong baba sa refreshing o lamian o syempre presko nga fruit juice diri sa open. So idol na ko ni na fruit juice, daghan kay mag-arean diri, daghan sa suki. Tanawa na sila tulo ka klase nga flavor, presko jud kayo. Mga tanaw ni video, kuyog ta kay manginom na ta og presko na juice. Hi Miss, may buntag. Ay, botas. Uy, Miss, pwede ni mo i-share sa may naa yung mga baligya diha. Bali juice ni? Juice or shake? Kuan ka nang mura siya silbi lamaw ba? Ay, oo, so meaning na siya unod. Oo, naa. So unsay flavors nga naa karon? Avocado, mangga, o dragon fruit. So ang kaning mango kay as in kuan siya katong ripe Yes, mango. Grabe healthy ni siya. So si pagi ni namoy sugar or Kuan ka nang condense. condensed ka ay sagulo siya gamay gatas. Oo. Sige. So na nag-order avocado mo ni siya. Okay. So grabe gid siya kalapot oh. Okay, So pure gid siya avocado. So mo na gidugmok, lamaw gid siya. Grabe ka tuloy. Ita pila man. Kuan, 40 sir. Tag 40 pesos. Mao ra gid ang size. Fair cup, oh. One size So na. tag pila man sa ni? 30. 30 pesos Then, kani. 35. Isa daw ka avocado. Okay, sir. So 40 pesos ni siya lamaw ato ni suwayon. Nice ka. Unsay oras ni mo mag-abli diri? Mga 5 sir. 5 5 a.m. AM hantod 7:30 7:30 PM every day mo diri. every day. Ano yung ihang kuan dolo avocado? Makita mo nimo nga lapot siya kaayo. So excited kay ko. Dol gabi. Dama yun nimong ka-freshness ganahan ko sa avocado. Isa pa healthy ang avocado ha. Kasi siya antioxidant. Wapo yung digestion na ni. Chunky jud siya na alimon chunk sa iyang avocado. Dama nimo ang gatas, tamis-tamis siya gamay. At siya gabi ka tamis yun. Feel na ako na washing tanan ka oilihan sa akong lawas. Feel na ako healthy na ka. Dol ala kanindot ani, pwede nimo siya i-mix ha. Pwede ka mag half mango, half avocado or naara na nimo pwede ra gina same man nag-price. Try na to ang mango ha. Let's go. Dili ra ang mangga, butang na isago Okay. lang. So mangga na to is 30 pesos. 30 sir. Nagya po siya unod, tanawa dulo. Lapot yapon na siya ice gamay. Siyempre, sus kalami ani. Daman mo ang mango. Ang unod do, na siya chunk, ang siya gagmay nga mga bits ng mga mango. Nagya po ng gatas, aslom-aslom sa gamay ang mango niya. May tamis-tamis gamay. O siya natural nga katamis ba? Nalami kini sago sa avocado. I-try na to ang sagol avocado be. Mao man na to ang mango, tangan na to na og avocado. So avo mango na siya. Ang lami ni. Okay naman sir, naman mag-inana din mo palit niya i-mix. Ay kalami. So na-try na po tag dragon fruit. So, tanawa grabe. Lapot siya, mas creamier, niya mas gatas. Ay dula. Was mo lang. Masagulan mo. Mas magatas siya, daman ni mo dragon fruit. Nagya po ng chunk, siyang seeds, siyang unod. Kung panindigan dyan mo yung pagka-healthy living karong 2026, isa na isa dapat sa imong bucket list diri sa Lapu-Lapu City. Kay grabe, presko kay ilang prutas, nadagan kay silang mga refreshments na mga lamian. So mao ni ang perfect na lugar sad para sa imuha. So idol kayo. So ari na mo diri i-try na sila pod para madama sa nimo ang ka-healthy living sa usahay. Grabe ang Lapu-Lapu City, daghan pa jud kay mga lamian ng mga pagkaon, di na to maadto tanan basig sa lain na episode. So kani ang mga must try na mga food spots diri sa Lapu-Lapu. Kung nag-enjoy man gano mo, please ay kalimot subscribe kay para makapadayon ta sa atong mga food trip diri. Kung na may mga suggestion ng mga lamian sa diri sa Lapu-Lapu na pa nato natuan, please comment below. Og na pa yung mga lamian ng mga pagkaon ha. Sama niyo. At tumuha ni tanawan ni. Nana siya lamian ng mga pagkaon pa diha og diri pod sa atong food trip diri. Sus kadaghan ba food trip diri sa Cebu. Hanap taglain, let's go.